Aba, uy! So, mga Beshies, good morning sa tanay buntag, mga taga Cebu, sa Toledo. Good morning sa inyo ha. So, live ta karon sa YouTube. Baga ako mairo, saba kayo, pasensya na kay morning manggod. So, ako make up, white kilay, white tanan. So, basi nahibo mo ano, nakoy upload og videos tanan. Sa data ko karon, pamimudam kayo. Pa-repair mi sa balay. So, ano siya itsura sa balay karon. So, may atop. Ayan tayo because there. So, may atop. Kaya nag-repair mi kay gianay na gid pagayo among balay. So, there. Nag-ilis pa mig atop. So, kita ninyo, open, may atop. So, there. Kung kag among kusina. Mo namang kusina ang kamatoy. Una siya. Kamatoy nga kusina ang kamatoy. Di man mirror niya. Na, see, bungkag kay mong balay. So, muna siya. Open. Bungkag kaayo. So, as you can see, walay ato. So, mong modem. Mga last few weeks, ilis mig atop. So, itour mo na ako, mga Beshies. Itour ko na. So, aray! So, bungkag pa kay mong balay. So, tapos siya hollow blocks dito da pita. Butangan ko siya hollow blocks ka na. So, kanina ana butangan nag hollow blocks kana po na butangan na. So, as you can see, open na mong balay. Ibungkag dire. Kaya mag-extend ni kamay dito. Para ma-use up na mga space. Mas taba. Saka na siya. Nakapita. So, mga top, awang bintana, gibungkag. There. So, siya ito na. Ano? Siya pao na swilahan. So, ako naka-internet by kay modem transfer ka. So, there. So, nag-repair mi sa balay. So, muna hinungdan nga wala dyan ko naka-upload kasi kayo vlog and everything. I'm using my data right now. Nakapaload jud ko kahapon. So, kamay data pas-pas karon may gani, thank God. So, pasensya na gid kayo kapag ko nakas pag-ayo. So, tabukan na nako. So, mga unta, coffee, and then I'm toasting kining pandesal. Bahaw there. So, toast na ko sa pan. So, actually, ano pinabuhat ng finished product? Finished product na ito. Tara. So, there. Hindi ka second 4 minutes, guys. Hindi mo ko isa na ko. Ayag kayo, no? So, pandesal sa morning, toasted pandesal, and then coffee. But kayo mabalay. So, good morning guys. Good morning mga friendship. So, don't forget when you wake up, when waking up, you pray to God, and then you meditate upon the word of God. You read the Bible for guidance. So, when you pray, it's you talking to God. And when you read the Bible or you read your devotionals in the morning, it's God talking to you. Kaya diba communication is two-way. Di man pwede nga ikaw rin magstorya pero sa Ginoo, let God talk to you. Okay? So, mga unta, pandesal. Oh, kung gusto naman mo tanan, it has been a while good. Taon na good kung wala naka YouTube. Kaya po nakabalik kong live. So, medyo gubot na gid kayo mong balay guys. Super gubot na repair pa
So pasensya na gyud di pala kay ko ka-support sa inyo ha. Kay busy ko ni diri sa balay kay tukod aning gibuhat sa balay ron. So Mondays to Saturdays trabaho ni mong balay to repair, as in from the floor to the walls, sa ceilings at mga support na mga kahoy-anay na. So magkamay na lang shaking or unsa matumpag na ito. So ito. So good morning to all. So, I don't know if this is already kita ninyo. So share it. Disconnect there. Disconnect lang good siya. So ito. Last week di ay one. Medyo nabasa. Medyo ako na nabasa. So na guys, wala ko pangilay karon kay bago ko mata. Eh, toast na bread. Okay. Toast of bread. There. Ano nga quality ako nakita brown. Umot siya. Okay. There you go. Morning. I hope all of you are doing well. You're doing fine. May viewers na matulog pa siguro sila. Anyway. Pero ko ayun ako. Nawasira. Oo. May pagduwa na siya ba? Wala ko na to. Wala mo balay ron. Kami ako ron there. Under repair. May modem. Hello! Atong 1 million viewer na. Thank you so much for watching. Man. Yes. There. 8 minutes. Dito kay ni kay data ra kong gigamit. Thank you so much. Thumbs up. Salamat. God bless you. Thank you so much. So pasensya na sa inyo hatanan. If wala ko wala ko naka YouTube, wala ko naka vlog, wala ko naka support sa inyong mga premieres or something kay lisod kayo karon data ra kong gamit and we're very serious sa home repair. So dugay pa gyud ni. But I hope inigbalik na ko na po. Good morning, Ma'am Baby Japinay. Maayo man. I'm good but wala mi modem sa bahay kasi pinapa-repair yung bahay namin. So if you can see wala kaming bubong. So total repair talaga. So lang modem, data lang yung ginagamit ko now. So hindi ako nakapag-vlog, hindi ako nakapag punta sa mga premiere. So guys, please connect to Japinay Tomodachi. She's a very kind and generous nami sa poblasyon Toledo, may UV. Lagi data ra magud akong gamit. Una nawawala. Data ra akong gamit. Pasensya na gid kaayo. Isud kayo data. So good morning. Say good morning. Hi. Come here. This is my dog. Good morning. Say good morning. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Thank you so much for support. Good morning.
Gimingaw na ko mag-vlog, gimingaw na ko mag-support ang mga premiere. I hope mahuman na ni among balay. Thank you. I hope mahuman na ni among balay kay duoy jud kaayo. Last week maulan, basa jud mi, totally basa. So kunin set up sa among balay karon. Let me show you. So let me atop here. Nagikan sa kusina ulay atop kay gi repair amo ang diri balay kay kana gipang-anay na tanan. Gianay siya tanan sis, as in super anay from bubong to ceiling to rooftop, rooftop ta sa kana atop. Basa mi pag-ulan, mo niya mong gibuhat kay wala man siya atop diha, wala man siya atop there. You can see way atop. So nagbutang na lang mi ginani. Paano naman gyud para di mabasa kaayo. So open lang, sala open diha ka extend me. So wala gitangtang tanan ang mga connection wiring sa modem and everything wala. So you see na. Hello sa 2 million viewers. So there. Total repair na extend me from here, extend dire. Ana open kaayo. Very open. Mo niya mong situation karon sa balay. So muna wa jud ko ka vlog kay whole day saba kaayo panday kay pagpanday and everything. Nga ikagabi kapoy na kay ko kay ako may maglu free meals man sila. So 3 meals. Snacks, lunch o snacks sa hapon. So ako yung mag-prepare. So busy pud ko ana and then magtabang-tabang pud ko diri unsay mga angay tabangonon. So muna nga I hope mahuman na ni para makabalik na ko vlog and everything. Thank you so much at 2 million viewers. Thank you so much. Naamo diri. Lagi kay murag feeling na ko gamay linog murag matumba na mong balay. So mao na siya gianay na gid siya tanan and everything. Gid lalim. So at least among mga atop dito na mga tangtang na because of the anay. Ano dito. So kumusta man mo diha sa nama ka sa Japan sis no? Kumusta naman diha sa Japan sis? Thank you so much. Thank you po sa pakulay. Thank you sa support lagi. Uy, ayun, pakulay. Thank you so much. I hope mahuman na gid ni. Mora gid na kay para kuan makabalik na jud ko. Ako I'm also working as a home-based nga ESL tutor. Japanese pud akong students. I'm working for rare job so na-affected pud ako ang trabaho as ESL tutor kay di man gid pwede og saba maikog ta sa mga estudyante. So I cannot teach them. Wala nag-lockdown pud di ay diha. Wala no. Wala amping mo sis. Diri pod murag sa Toledo sa una wala kayoy daghang cases katong bago pang pagsud ng COVID but right now with this new variant Delta mas daghan na ang so okay diri sa Toledo wala sa ubang provinces lockdown sila and sa Cebu City patuman ang border so di nami katog Cebu City if dili essential or something like if workers pa mi or unsa so balik diri na pud Miss Toledo but I think that's for our safety too I think okay ra na siya so right now we have to take care of our health so sorry ka na ko sis
So, isuroy daw, kajut. Manggawas ta kajut lang. Makakita ka sa mong face. Gawas ta. So, mauna siyang gawas sa balay. There. So, mo ni siya. So, gianay na katumpagon na. So, nataron sa gawas. So, aray kainit. So, ipakita na ko ang asa mi dapit sa Toledo. So, mo na siya ang bagong school, which is PAL Excelencia Global Academy Foundation or TAGAFI. So, we are just near UV. Kana, mo na siya PAL Excelencia. So, nakami diri da all ra kami sa karsada. And then, ito siyang dako nga building dito. If you can see, makita ba? Na nasunahan. Wala siya UV High School. Then kadto siya kana mo na siya UV Toledo, makita ba? UV Toledo sa college department. And then kadang na dito sa pinakatumoy nga building UV Junior High School o Elementary Department. So I used to work there as a teacher, but nag-resign ako pag 2020. So ako kay tambayanan dito sa balay. Dako nga space dire sa mong kuan. Na pa mi gamitas tag-iya. Moto amo ki-repair. Hello, good morning sa tanan, may buntag. Karon pa jud ko nakabalik og live. So gumusta kay mong balay. There, balikan pa sa sud. Woo! Kuya ning tambok tayo dali. Pagamay. Grabe. Hakahangak. There you go. Okay. Aray. So, modular. Taga Toledo po di. Ay, Aluginsan. Okay. Asa dapit sa Toledo, sis? Bisaya po di ay. Nalipay jud ko kay Bergiso jud kog Tagalog. So, yes, wala kay ko UV. Dito po ko nag-work sa una sa teacher. So, sa balay. So, dito man siya haligi. Isa na mong kusina there. Gubot pa kayo. Hindi siya pa mga silingan. Okay, so it's already 16 minutes out nasad ko. Sis Japinay, thank you so much sa support. Huwag expect nga you will be supporting my live stream today. Thank you so much. God bless you, and I'll be supporting you all the way as well, especially if mahuman na ni tanan. Labi na kay kung ano data. Katukay. Oo ba? Mga kuan man mi, akong husband is Alquesa, taga syudad gyud ko sa Bulacau. At nakaminyo kog daga Toledo. Ilang mga relatives kay mga Pantaliano o mga
Ingat ka din diha sis. God bless you. Take care. Keep safe. Thank you so much sa support. I love you. See you soon. Bye. Shopwise sa Basak. Basak. Shop. At bang sa Shopwise karon kay murag guys sa metro siguro na. Sige po kanaan sa una. Sige na sis, bye. Kay moabot na tong mga panday diri magkuan ako magbalhin na po ko sa akong mga things, mga butang kay para makalihok-lihok sila. Akong hawanan na po niya mo ang kusina o kanang sala. Ingat. Thank you so much. Bye-bye. Take care.